subscribers! Haha! Hello sir. Diri ko sa K8 itiray mo liko. Naka-exarim ko pula sir. Sige sir. Orange na to sir ba? 360 no? Sir. Thank you. Salamat kayo sir. Bugnaw, makina pa. Salamat sir. Mga handle grip sir. Mga light. Segaran, mga body sa exarim segaran. Kuan throttle. Stuck man. Stuck sa throttle na. Sa XRM ra po. Mga wave. Wala. Bagus ko na. Nagubay mo ha? Bagus ba? Bagus ya to. Ito nila pakatan ko mo iba. Murag mapalit mo ni sa mga kan kumpanya ba? Sa Hyundai nga na. Bismarck. Marami. Salamat kayo. Salamat kayo sir. Berarti sir. Alright. Subscribers! Haha! 180 ma'am. 180. Itik lang sa dadaan ma'am. Kasi may damage. Okay na ma'am. Salamat ma'am. Alright. Ilan yung boss? 950 sir? Ano sana po? 950? Baga ako din sir. Good? Sir, dapat kayo sir. Sir. Sige sir, salamat sir.